Hunyo 1, Domingo. Tuig 2025. Domingo sa pagsaka sa langit sa Ginoo. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo, sumala ni San Lucas. Si Jesus miingon sa iyang mga tinun-an, kini mao ang nahisula. Nga ang Mesiyas kinahanglan mag-antos og unya mabanhaw sa ikatulong adlaw. Ug nga sa iyang ngalan ang mensahe, mahitungod sa paghinulsol og sa pagpasaylo, sa mga sala, kinahanglan isangyaw ngadto sa tanang manasod, sugod sa Jerusalem. Kamo mga saksi ni ining mga butanga. Ug ako mismo mao ang magpadalangan hika ninyo sa gisaad sa akong amahan. Apan kinahanglan maghulat kamo sa siyudad hangtod nga mukunsad kaninyo ang mga gahom gikan sa kahitasan. Unya gidala niya. Sila ngadto sa gawa sa siyudad hangtod sa Betania. Diin giisa niya ang iyang mga kamot ug gipanalanginan sila. Ug samtang siya manalangin kanila, mibiya siya ug gibayaw ngadto sa langit. Gisimba nila siya ug unya mibalik sila sa Jerusalem nga malipayong kaayo. Nagkanunayan sila didto sa templo ug nagpasalamat sa Dios. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw o Kristo.